Busa mo in the house. Busa mo in the house. So, na makita niyo yung unggoy sloyo naglibay-libay daw. Unggoy na ito, naog tong unggoy, ning lakaw nga tong unggoy din tapita, nagkataw-katawa. Sa pong aliwas sa sloyo, oh. Hindi po pa kansi po niya, oh. Balik yung cellphone pa. Kakita, gapon. Ay, kalikaya, ang dala. Kat-kat pong unggoy, oh. Kat-kat, goy. Kat-kat niya, goy. Grabe. Muli ko mga bantay dire, oh. Mga sila, pas-pas kayo makakuha, oh. Kat-kat, oh. Di pa lupig, oh. Anggoy ko rin talaga mo. Sige. Sumaolay siya, goy. Goy, kising ngalan ni mo, goy? Goy? Kising ngalan ni mo? Dali ngalan ni ungguya na mo, dali, oh. Goy, kat-kat, goy. Grabe ning ungguya, eh. Sakto kayong training ba? Era pa video kuya? Era pa video? Ay, yatay. So, goy, dire na pita, goy, ha? Ito na humanan itong video, goy. Uli na, goy. Gutom na, goy. Bahala ko si kat-kat at unggoy, oh. Gwapo dyan yung aliwasa. Lamig dyan kay palipatan, no? Pagoy, oh. So, namis buntod, goy. Namis buntod. Nalia, nakasakas akong unggoy, oy. So guys, for today's video, madali kong naong, oh. Layuan ang unggoy na ko. Goy! Mahog ka diya, goy, ha?